ug karon mga kasyaw mayong adlaw kaninyong tanan. Karon kani among vlog ni Bobong kuan usa ni kasugilanon sa iyang kinabuhi. Sa ako ang kuan sa pagkabata pag ginako sa pagtubo, ako wa man ko maanad sa mga parean ng ubang mga bata nga kuan hayahay haruhay ang ilang kinabuhi. Ang among ginikanan wala magkulang sa paningkamot nga kaming duha kay duha mi kay igsuon. Kinagulangan ka ba? Kinamahuran ko. Ako ikaduha puro mi lalaki. So kami na nagtubo, train na mi daan sa Saktong among disiplina kuan na daan sa among uno nga kaning ina ni og nga lang may sayop galing ilaming i-correct sa akong ginikanan. Pasalamat po ko gihapon ba nga napoy kahadlok sa Ginoo. Kay sa akong pagdako nadala man gid nako tanan nilang gihatag sa una nga giya nga maayo, nadala man ako hantod nung abot ko ni akong pangidaron rong panahona. So ang imong lugar giron bong taga-asa magikabong? Sa sila akong lugar ako ang gipuy-an gyud taga Mananaw ko, Mananaw Enrique Villanueva Siquijor. Okay. Mo ginay ako ang kuan kay address, present address kay bisag kanung sa mga grupo dagay anhara mi gipuko gihapon dagway kay ako ang ginikanan di naman pabiya kay suminyo na gutong usa nilain na. So ako sa isip sa kay kinamanghuran ultimo aw kanang obligado mangitang mo pabilin sa ato ang ginikanan kay mag-unsa man edad na pud atong ginikanan paulisod bubiyaan. Elementary mo eskwela ka diara sa haring sentral sa Enrique. Dire sa Enrique. Sentral ka. Mo gitawag og talingteng. Talingteng Ingon mo gud imong mga kauban nga kuan kuno first honor kuno ka. Di lamat ta mabot kay ako eskwela ko elementary kani kabalo magitag asa dapat try capacity sa atong utok. Ako makabalo pero di pud ingog katong kuan gid kaayo nga haniti kayo na imong utok. Right jud ko. Hait ra gamay pero nay pakahabol. Normally sa tunga-tunga ka ba? Sa Tagalog pas katamtaman. Then pag high school, diha ra gyapon ka. Diha ra gyapon sa Enrique Villanueva National High School. So diha ra ko gyapon. Mura gyapon. Ning kamot ra gyapon sulod. Bisag dili man ta ingog hait kayo. At least nga bisan sa ato ang kuan ba kay kaning pag-eskwela bigid ay importante present ka. Importante ka. Ma-bright ka sige pug absent. Mura gyapon. Pero tinuod lang ingon nga si Enrique Villanueva apil-apil kag Miss Gay di pulay tinawag. So may kutunaw. Wala man ko kaapil og Miss Gay sa amuhang kuan sa eskwelahan. Pag-abot na sa college dito na. Sa college dito lang. Sa college na dito. Abot na ko dito nga pasuuto na ko nila og mga pamdi na ba yung mga kuan tingsot mga na. Sus Ginoo. Pero dayon na okay ra gyapon siya ko ang experience ba at least experience po. Grabe itong imong kaagi di ato bong. So unsa man tong kuan na bong? Unsa man tong okasyon na? Kuan to ini charter day mga siglakas inana. So unsa may resulta pud sa imong pagsalmot ato? Kaloy sa Just Build biya. Okay, kanila lagi pong ada department biya na pili. By department man na. So di pud ta maingon og kita mo kuan ba na mo siya na show up kita lain kay nabe poy ug makabalo ta. Nabe og beginners pa pud kato. Ug makabalo ta na pagilabaw nato makabalo. Pero sa inyong manggong secure biners mo, sa inyong eksena nga magpabayot-bayot ka, sa ako ang lantaw, kung kaugalingon rin niya, analisar, sa ako ang lantaw ni mo, champion na kadaan ako, may nanakapin na, kanayin mo kayo, pero naapagilihin labaw ni mo at tuloy yung gayo na. Daghan gikay ingon og mulabaw pagikay. Kanay dagang taga kuan dili sa panghinambog nga dili og madili mo taga dire sa isla. Maingon na lang man nato ipanghinambog pero kaning taga isla mo dire sa isla secure. Puro dagang tao dire talentado yan. Pero wala pa burag makuan nato sa kuan ba kay ang among isla gamay ra biya. Unom ka lungsod naging sakupan pila ra man na. Wa pa pod maingon og mawilnon kaayo ang Siquijor sa
sa kuan nasyonal kay pila ra gamay ra gud kayo. Nang Oo. wa pagid ma-discover tanang ang talent dire sa Oh. amo ang Pero isla. tanan kaya na tong buhaton. Oo. Pagkangalang taga-isla ta kay Noon. ikaw pa talentado tanang tao dire. tao dire. Bisag dili gani kaya pero kaya Kaya mo hon ginaman. gyud. Oo. Binaan ang mag-vlog Oo. sa content. Oo. Imuha ning role mo ni magbinayot ka. Bis mo supak sa imong kabubuton pero isip usa ka membro sa usa ka grupo nga muhatag og kalingawan para sa tanan. Mapili, Tapos ginaman mapili po ka ta kay pero mo may kuan po nga kaya nato ni kaya hon. makaya nato. So karon nga kung ikasulti nimo ane ang inyuhang profesyon nga nahuman unsa may plano ninyo na murag nam nagre-review or take exam sa Sa exam sa kuan criminology sa pulis ba ugma normal na ang balik tanan. normal Kuan. nagi may plano Dai ba? plano Kuan. nga mo take og board. Oo. Pero sa sa pagkakaroon pagkakaroon kay wa pa man di pa man tagkaingon kayo ingon og kanang maka okay. latas-latas nag-asa dapit nga lugar diha kay kinahanglan kuti. kote lisod kayo ang biyahe Sa pagkakaroon magagama na lamang mi og video usa para Mintras. mintras pa na. Sa amo ang pamaagi nga magagama big video pagkatabang mi ba nga ang na-homesick na di ra sa ilon kay inog mauna-una nila nga gimingaw di sila kay naamaming malantaw nila nga bisag kanang amo ang mga video para namo burag wala bigid untay klaro kay puro gud yaga-yaga. sa laktod pagkasulti bisan sa hamubong higayon og oras makahatag tag kalipay Kalipay, sa mga oo. gipang mingaw nga trabaho sa gawas. Oh, Shout out sa tanang OFWs nga gasuporta sa Secure Viners o sa mga OFWs nga gasuporta po sa akong channel. Oo. Dagan kayo. Salamat munang naame na ako ang channel oh, silang bobong sa Secure Viners Nga. amo ang gidulo nga number 1 diri sa isla kay sila man jud po una munang tungod nila sa ilang grupo kaming mga small YouTuber nga naadre sa isla naaghat mi gama munang nahimo na puming vlogger karon bisag gamay ra ning amo ang kuan mga subscribers at least nga ang among giidolo moy gahatag og inspirasyon namo dire kay nangadaghan na gaming vlogger diri sa Secure kanay bigid sila lupig ay ni sila namo kay ako si kung kulab nila sila walay kakulaban kay sila ra may sikat dire gawas lang og may adto sila Manila o Cebu kay tumonto yung mga dagko na gyud dito mga gahi nga mga sikat na gyud nga YouTuber mo po na ilapong gipangandoy nga makakulab wala pa ni kakulab sukad sila kaming mga silingan mga barkada ay sige ming ana sige dunggo kay sila may among gidulo kay Okay. silingan man pod kami dire taga Sikihor mura ginaman yung among buhat po ni vlog po naman ni kay naman po gamay pong mapaabot pod munang kuan ka nang hinakit di namin sakripisyo beginning maga vlog yun kay kung dili ka kuan maghatag jug oras pod kuan ginaning musulod gyud ka og usa ka YouTuber sandam ka sa tanan be flexible. mo ana lagi na Pero ang tanang kahago sa usa ka YouTuber, Oh. mawala na tanan niyang kahago basta lami ang feedback sa among gigama nga video. mo man Diya munay pinaka lami nga paminawon sa usa ka YouTuber nga bisag gamay pa subscriber. At least na naka appreciate sa iyang effort na iya ang ginana ba. Munay i-treasure di kay namo mga vlogger kuno hay kay vlogger maingon naman gini. Mo ginay amo ang pinaka ultimate goal na kanang makapalipay sa tawo nga wala may makasilo sa iyang isig ka tawo mo ra ginagyud bitaw yun sa kuang kuan pod sa bisag sa ato ang kuan mo man ginagyud siya. Unang kamong tanan nga gasuporta sa channel sa Secure Biners ako probinsya siya daghan kay yung salamat ninyong tanan kamo mahal mo namo yun kaning among gibuhat dili ni para sa among kaugalingon mo to so kamo kay nagkakuan mo sa mo man gito ako ang kaage mo to simple ra gyud kay kung pakatawo kung makakita manggaling mo nako diri sa isla approachable ra kay ko ayaw mo katanga nga duulon ko ninyo inana bisag namo tanan kay si Sir Siaw Sir Salak si kanay ako makauman Secure Biners
approachable tanan ako. Tanan. Kami tanan approachable ra gid mi kayo. So, ug makasuroy mangaling mo, mangita mo na mo, ug marami dire sa isla, approachable ra gid titinod kami. Ug sa tanan pod sa amo ang subscriber sa amo ang main channel nga Secure Biners, ayaw mo kalimot nga mamalihog pug ko nga inyong suportaran ring amo ang vlogger nga kuan kauban sa buhat naman gini kay mo umang gini amo ang Isip. track nga gi kuanan gi sinaning gi agian. Mangayo lang po ko gamay suporta niya ba sa iya ang kuan mamalihog lang ko ug sa tanan akong subscriber niya ug wa pagaling mo ka kuan ni probinsyanong si Aw, please lang ko og kuan po niya do subscribe to his channel aron pud ta makatabang po ta gamay sa iya ang kuan sa tanang kuan diha sa wa pa ka subscribe sa akong channel sa Bernadette Bobong Vlog. Kuan ra makita ra man ko na siya dapat gihapon diha. Palihog ra po ko og respetare po lamang ninyong subscribe. Karon mga kasiaw, sa tanang gasuporta sa akong channel, ga-subscribe sa akong channel, kung kinsa katong wala pa ka-subscribe sa channel ni Bobong, katong channel yang giingon nga Bernadette Bobong Vlog, palihog po naman kung subscribe ninyo. Pero mostly yun, ang akong subscriber yun, gagikan jud sa ilang grupo ng Secure Biners. Munang, daghan kayong salamat ninyo sa pag-uban aning among vlog ni Bobong namong duha, sa among pag-interview niya sa iyang kinabuhi. Daghan kayong salamat kay kaning atong panag-uban, wala may kahumanan, ug kaning atong panagtabi, wala may katapusan. Unang mingon mi ni Bobong nga ayong adlaw kaninyong tanan og daghang salamat. Daghan kayong salamat mga kasiaw. Ug katong wala ka subscribe sa akong channel, please subscribe Probinsyanong Siaw. Kung mahimo, bill all para updated mo sa mga upcoming videos. Daghang salamat. More power. God bless you all.